Tungod sa gugma sa Dios, gihimo ta niya. Tungod sa gugma sa Dios, gipasaylo ta niya. Og tungod sa gugma sa Dios, nagpaubos siya sa iyang kaugalingon. Mayong adlaw, ako sa Reverend Father Noel Minyoso, kasamtangang parokyal vicar sa Cebu Archdiocesan Shrine of San Roque sa Mambaling. Og welcome sa atong palandong, ang inadlaw nga pamalandong sa pulong sa Dios. Pagkaanindot sudungon nga kita gimahal pag-ayo sa atong Dios. Kun atong subayon ang tanan diha sa balaang kasulatan, ang lintunganay gayud niining tanan, mao ang dakong gugma sa Dios alang kanato. Tungod sa gugma sa Dios, gihimo ta niya. Tungod sa gugma sa Dios, gipasaylo ta niya. Og tungod sa gugma sa Dios, nagpaubos siya sa iyang kaugalingon. Mikanaog siya sa kalibutan, nagantos, gisakit og namatay tungod og alang sa atong kaluwasan. Mga igsuon, pagkakatingalahan gayud sa mga mahimo tungod sa gugma, nga bisan gani ang Dios nakahimo niini alang kanato, og kinsa pa man intawon kita aron sakripisyoan sa atong Dios, apan tungod sa gugma gihimo niya ang maong pagsakripisyo. Pagkaanindot di ay kung sa matag usa kanato gugma ang maghari, himuon nato ang tanan alang sa kaayuhan, himuon nato ang tanan aron walay magsakit, himuon nato ang tanan aron sa pag-amping sa uban. Suma diha sa atong mga hinigugma, wala man tay lain nga pangandoy alang kanila, kundili sa kung unsa ang makaayo gayod kanila. Unsa kaha di ay ang dagway sa yuta kung ang tanan nahigugma sa usag-usa. Maghilak jud ang yawa.